atong ihatag ang kinataas-ang pagsaludo alang sa tanang revolusyonaryong martir sa partido, pulang manggugubat og katawhan nga mihalad sa ilang kaugalingon alang sa katawhan og sa revolusyon. Ang ayan gyud nga sa ulugon ang atong mga kadaugan sa 45 katuig nga pakigbisog. Taliwala sa kaylap nga bangis nga mga operasyong militar og saywar sa RSOT, COPD, paspas nga milapad og milig-on ang revolusyonaryong base nga karon adunay kapin 2,000 ka baryo sa kapin 200 ka lungsod ug 19 ka probinsya sa Mindanao. Aktibong nagsuporta sa armadong pakigbisog ang gatusan kalibong nga organisadong masa nga gipaluyuhan sa dulan 2 ka milyon nga basing masa sa tibuok isla. Karon ang mga nakatag nga mga platon o kumpanya sa bagong hukbong bayan sa 46 ka natarang gerilya sa 5 ka rehiyon sa Mindanao mukabat na sa 10 ka batalyon nga gisuportahan sa daghang mga platon o squad sa milisyang bayan na kung iponon mukabat sa kapidaan ka batalyon sa milisyang bayan. Gikan sa 250 ka taktikal nga opensiba ni adtong 2010 mitubo kini ngadto sa 350 ni adtong 2011 og ngadto sa 400 ni adtong 2012 og kapin 400 ka taktikal nga opensiba ning tuiga 2013. Atong gisilutan ang dagkong mina o plantasyon sa mga dagkong burgisyang komprador o imperialista nga padayong nagpahimulo sa katawhan, nagailog sa kayutaan sa katawhan, nagkaukaw o nagunob sa kinaiyahan. Gikan sa 2011 hangtod 2013, mukabat sa usa ka batalyon sa matag tuig ang kaswalti sa kaaway, samtang sa pikas bahin, dili mula pa sa usa ka platon ang bayanihong nakalas sa bagong hukbong bayan sa matag tuig sa maog gihapon nga panahon. Iasdang ang armadong pakigbisog hangtod sa yugto sa estratehikong panagpatas ni mosunod nga mga tuig. Dugang palig-onon ug palapdon ang partido aron mapataas ang iyang katakos sa pagpangulo sa pagpataas ang sa gubat sa katawhan ngadto sa yugto sa estratehikong panagpatas ug hangtod sa hingpit nga kadaugan.